May payag akong gitukod dito sa luyo sa bungtod. May atop ini nga kugon, haligi kawayang guod. Ug ang gamay na kong kaingin, gitamnan kog mga saging, namuhit kog mga hayop, baboy, manok, kabaw ug kanding. Kung ang adlaw mo sa kagabi, ondayon mo tikiyot, ang mga manok mamatok, ang hayop sa pangatulog. Ining abot sa kaadlawon, ang manok mo tugtugaok. Oras nas akong pagbangon, magluto akong tinughong. Ug dayon ako nagninyo kaminyo on nga tinoyo, kang nanay kini nga hangyo.